Picture ka, ti? Yeah. Ready, 1, 2, 3. Okay, kasi hindi. Last, last. 1, 2, 3. Sunod din, isa po. Lagi. Tinggal ba yun? Sa may No, kuya. Sige na, sipon. Wala na. 1, 2, 3. Ato na sa balay. Ato na to sa balay. Jump shot ka karon. Mga mo. Picture po ko sa cellphone. Sorry. Ano galing pipit ganun? Sumas.